November 18, 2024. Pagbasagikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Sa nagkaduol na si Jesus sa Jericho, may usa ka buta nga naglingkod ug nagpakilimos diha sa daplin sa dalan. Sa pagkadungog niya sa pagkanpaglabay sa panon sa mga tawo, nangutana siya. Unsa ba kini? Si Jesus nga taga Nazaret milabay. Miingin sila kaniya. Unya misinggit siya. Jesus, kaliwat ni David, kaloy iintawon ako. Tungod nini gikasabaan siya sa mga tawo, nga, naguna og gipahilom siya, apan mikusog hinuon, siya sa pagsinggit, kaliwat ni David, kaloy iintawon ako. Busa mihunong si Jesus og misugo nga, ang butadadon ngadto kaniya. Sa nahiduol dun na siya, nangutana si Jesus kaniya, unsa may dotbot mong buhaton ko alang kanimo? Mitubag siya, Sir, gusto unta ako makakita. Pag-usab. Ug giingnan siya ni Jesus. Makakita ka. Ang dot imong pagtuo, maoy nakaayo kanimo. Ug diha-diha nakakita siya og misunod, kang Jesus og nagpasalamat sa Dios. Sa pagkakita niini sa mga tawo, midayeg silang tanan sa Dios. Ang ebanghelyo sa Ginoo, daygon ko ikaw o Kristo.